Niadtong Biyernes, 2 ka tawo nasikop sa bypass operation samtang usa ka Koreano gipusil patay niadtong Sabado sulod sa iyang restaurant sa Mactan. Nakalingkawas usab ang mga lumulupyo sa barangay Apas human mahugno ang retaining wall sa construction site. Jinky Barrio, Suginlimi. 2 ka tawo nasikop sa gihimong bypass operation sa kapulisan. Nasikop ang usa ka Restil March Mulianida Amigable, 23 anyos nga taga Barangay Pasil. Siya nadakpan dito sa interior nga bahin sa Suba Pasil. Nadakpan usab ang manag-agaw nga sila si Joan Ray ug Miliren Alfeche diha sa Unit 3 sa Carbon Market. Nakuha gikan sa mga dinakpan ang mga pakete sa shabu ug kwarta nga gigamit sa mga pulis sa bypass operation. Nasa gano'n, nag-comment mo sa live ko ngayon, nagkana po ng ano. Okay. Ang sorry din nga, nadakpan man lagi kagabi. Hindi, kung ano lang sa kalamusta, hindi ko sa walang buliwin. Tungod na sa mong kalisod, nagmaligya ka. Ugma nga nag-chance na ugma. This is in line with the directives of our Agent Director to intensify our campaign against illegal drugs. Samtang patay usab ang usa ka Koreano nga nag-iya sa Carabao Restaurant sa Barangay Maribago, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang Koreano giilang nga usa ka Lim Soo-yeon, 43 anyos. Siya nakit-ang patay sulod siyang opisina sa restaurant nitong Sabado sa buntag. Kini nakaangkon og mga samad pinusilan diha sa iyang kalawasan. Imbestigaron sa kapulisan ang usa ka lalaki nga gikalali sa Koreano nitong Biyernes sa buntag. Paggabi duha mi kabuok before me ni out. Ang akong kauban waiter usa. Then ako may gadas siya, so ako paabot yung ko nga close na. Before ko ni out, kuha naman siya diya, nag-inom ba? Siya raw sa. Then, last niyang pangayo, sauce rato yung pangayo. Before me ni leave, before me ni lakaw. Then after ana, pang-off na mo ang lights, ang yanan. Manatuan na. Ang ilalisan na katuro mo itong hap nga nipa ba nga mo gitiwas niya mo kalagutas sa kong amo nga buslot niya iingon akong amo nga di na niya pabayaran kay tuog gihapon Ilang din? 150 ang kuha na to sa tunga nga 100 pieces nga nipa. Sa laing bahin pasada alas 7 sa gabi nitong Sabado, nalisang ang mga mulupyo sa Sitio Okma, Barangay Apas diyang kalit nga mihulpa ang parte sa yuta nga gitukuran sa ilang mga panimay kilid sa usa ka construction site. Matod sa Megawide Construction, nagguba ang retaining wall sa ilang construction site. Gipasalig sa Megawide Construction nga ayuhon nila ang kadaot, gawas nga timanon ang mga panginahanglan sa mga apektado nga mga residente. Yawan ko baayo kay ang akong bana hubog bunya natulog sa sulod. May gani kay pag crack ana. Nabiran ako diri sa ano. Tingala ko diyan sa ano mo. Nakita mo ko na hubog ana. Karira pag tusigdagan to kuyawan siya. Munong ningisog pagawas. Ya ana yun nakita nyo na kung nakara ang kaning pader. Nalihok yun. Bagsak. Di mo to pagkabagsak. Tapos kuyawan ako yung mga koy. Nagsiyagit tayo ko. How many days are you going to provide assistance for the affected families? As long as it takes necessary kung even 2 weeks, 3 weeks, 1 month kung kailangan. Jinky Barrio, News 5. Sa atong special report karong hapon, atong ilailahon ng usa ka bata nga bisan sa iyang kalingod, nagatubang na sa mga hagit sa kinabuhi. Bisan ang pagpaninda sa Carbon Public Market, iyan ang gibuhat aron lang makatabang sa iyang mga ginikanan. Si Andrea Patenya alang sa Sugilanon. Kasagaran sa mga tinunan magsuroy-suroy ug mag-enjoy kung weekend. Apan lahi kining 13 anyos nga si Kathleen nga among nasugatan dinhi sa Carbon Public Market. Matag weekend, niining gamay nga pwesto nagnegosyo ang bata. Ang iyang mga kamot hanas na kayo sa paghiwa og mga utanon alang sa chop suey, pansit ug bisan unsang klaseng sudan. Dugay nang way pangitang amahan ni Kathleen human kini ma-stroke ug ang pagpamaligya og mga hiniwang utanon maunay nahimong negosyo sa iyang mama tibuok semana. Tungod kay di kini lalim sa mga adlaw nga way klase, pulihan ni Kathleen ang iyang inahan aron makapahuway. Kanahan ko mutabang para dili magkuhan ako inahana. Dili ka nakapoyon. Para ikaw, stilagan ako, nasa pwes mga kabaw na.
Sa 300 nila nga kita matag adlaw, dako na kaayong kalipay ni Kathleen nga matunulan og 20 pesos na baon. Tungod sa iyang kakugi, bilib kaayong iyang mga customers. Hinaot ko ang mga bata nga sama niya nga maningkamot sad. Kamot. Tapos may estudyante na siya, ma'am? Para nimo tayo kumaon. Okay. Okay sa iyang kuan, ma'am. Very nice sa iyang paningkamot, ma'am. Para matuloy iyang pag-school. Sa Pasil Night High School nagtungha si Kathleen apan dinhi sa Carbon na siya magtuon ug maghimo sa iyang mga assignments. Inig pauli diretso siya sa panglabas sa iyang uniform. Aron makalingkawa sa kakabus, ambisyon ni Kathleen nga mahimong teacher. Para dili sa misigig paninda diri para makuha na mong kinabuhi na masaka sad. Kaya kung mga anak ko paglay minsay nga makahuman na sila sa pag-eskwela, magtarungan sila. Makatapos sila kay papatalay kabili nila, pobre baya. Base sa talaan sa National Statistical Coordinating Board, mikunhod gikan sa 26.7% sa tuig 2009 ngadto sa 22.4% sa tuig 2012 ang poverty rate sa Sugbo. Apan bisan pa man niini, mibati gihapon og grabing kalisod ang daghang mga pamilya sama nila ni Kathleen. Saad ni Mayor Michael Rama, poverty, economic productivity. When you see a lot of buildings coming in, I'm telling you, poverty will be addressed. When peace and order will be very much seriously attended, then there is reduction of laziness. Because illegal gambling, if you proliferate, o sa may damo, you promote laziness. Apan samtang wa pa makabot sa mga kabus kining maong mga saad ni Rama, kakugi sa ilang diskarte, mauna lang sa ilang saligan. Andrea Patenia, News 5. Way undang ang gihimo nga coastal cleanup sa mga bakawan sa Cordova. Nakigtambayayong ang mga ahensya sa kagamhanan sa mga residente sa lungsod sa Cordova sa mano-mano nga pagtangtang sa oil spill. Ang mga mananagat kansang panginabuhi na balda sa nahimong kadaot, gihatagan og panginabuhi sa to-go shipping pinaagi sa paglimpyo sa bakawan. Dennis Tanok, Sugin Limi. Ika na po naron nga adlaw nga wa kapanagat ang mga mangingisda dinhi sa lungsod sa Cordova. Apan sayo gihapon silang mumata aron motabang og ugkat sa mga oil spill boom ug mga gapnod nga dunay lana. Matod ni Kapitan Chudorico Casquejo Jr. sa Barangay Poblasyon nga magpuli-puli ang 500 ka mga mananagat sa ilang dapit aron makasapi. Kay gawas sa 150 nga kantidad sa bugas og sudan ang ihatag kanila, doon na pa'y 50 pesos gikan sa to-go management. Ang gikuan sa taga-tugo na mo, tag 20 person. So, ay kumbit na kong 30. So, among ibanbino ang mga gihatag sa taga-tugo para mo daghaman, paspas. Rotasyon, dili gil permanente. Kaya rotasyon man kay lisod po kayo, kung ato ning permanente, naghamag kayo managat. So, ni-come out sila nga sa once kausa ka semana, 210 ka buok managat ang mga tagamtam sa hinabang stugo. Dinhi sa Barangay Buagsong, dili lang mga lalaki ang mitabang sa pagpanglimpyo. Lakip na sabang ilang mga asawa nga maoy tigtumod sa ilang isdang kuha unta. Kung alamay, hinabang na mo kanang sa DSW, sa kanang gobyerno ba? Karon pare. Karon ang simbahan ron ang Tingit palagi kalisod sir ay kay manumod po na. Manumuray po mi nya wa may kuan po di mahaling isda nani alam mi nagtaga-alam mi NFA 3 kilo mga sardinas ug maggi may na ng taon. Kay holiday man karong adlaw, dunay pipila ka mga pribadong grupo o individual ang nitabang sa coastal cleanup. Wa say gila nga holiday ang mga sakop sa Coast Guard, Kapulisan, Philippine Navy ug Air Force. Dili pa sila kasiguro kung kanus mahuman ang pagpanglimpyo sa kabaybayunan sa Cordova. Makapahuway lang sila kung panahon sa taob. Kasi dito pa lang na portion sir, hirap na tayo sir yung affected na area sir, marami sir kasi naka-designate kami lang dito sa Barangay Poblasyon, Sitio Bantayan. Kami po yung dito sir na nakitang kalisdanan sa mga nanglimpyo, mao ang kapilit sa krudo ug sa kalapok sa lugar. Dennis Tanok, News 5. To-go shipping multahan og 200,000 pesos matag adlaw hangtod nga mawala na ang oil spill. Sumbong kalapasan sa Clean Water Act gipasaka sa DNR batok sa maong shipping lines. King Perez, Sugin Limi.
Gipasakaan na sa DENR 7 ang to-go shipping og kalapasan sa Republic Act No. 9275 kon Clean Water Act ngadto sa Pollution Adjudication Board sa kauluhan. Mato ni Regional Information Officer Eddie Llamedo nga mahimong moabot ang multa sa maong kalapasan og 200,000 pesos matag adlaw nga bayran sa to-go hangtod man neutralize ang tubig niini. Gipasabot ni Llamedo ang multa moagni sa to-go paglihok sa pagminos sa pagkatag sa lana sa kadagatan. Anaa sa 2 milligrams per liter ang normal concentration sa lana sa dagat. Apan base sa mga oil samples nga gitanaw sa ilang laboratory, anaa sa 10,170 milligrams per liter ang concentration sa upat sa 8 ka mga water samples sa DENR 7. Ang DENR mokuha og water samples matag 5 ka adlaw aron sa pagsusi sa concentration sa lana diha sa tubig. Ang call karon sa DENR is to ato pag yung ipa-increase na to, ipa-enhance pag ginato ang remediation measures na to para mas madali siya no ma-contain ang oil spill na to. Kaya kung mas madali siya, mas malimpyuhan ang kining progressive na clean up, mas mabalik pud dali no ang normal sa mga tao sa ilahang opportunity to kining pagpangisda. Ang matag adlaw nga multa wa pay labot sa 6.5 milyones pesos nga damage ngadto sa mga pagatpat nga nangadaot sa oil spill. Gibana-bana sa DENR nga mikabat sa 328 ka hektarya nga mangrove sanctuaries ang naapektuhan sa oil spill. Ang makit-an nga sad-an sa pagkabangga sa duha ka mga barko mao ang makabayad sa 6.56 milyones pesos nga danyos. Gihimo na sa DENR 7 ang economic valuation sa epekto sa oil spill base sa upat ka mga concerned areas. Sama sa protection cost kon mga gasto sa mga lokal nga kagamhanan ug uban pang mga ahensya sama sa DENR sa pagmonitor sa mga kadagatan. Opportunity loss nga nagpasabot nga iphon ang kadaghanon sa mga resources nga mawala sulod sa panahon sa oil spill sama sa mga isda ug uban pang mananap sa dagat. Tan-awon sab sa DENR 7 ang tourism and heritage value, lakip na pon pila ang gigasto sa lokal nga kagamhanan sa ecotourism. Labing ulahi nga area ang provisioning value sa ecosystem sama sa medicinal ug food value sa mga pagatpatan sa mga nursery fishes. Kung magpadayon no ang kining magpadayon gihapon ang sitwasyon karon nga affected yan ng mga mangrove plantations with kining mga oil slick na to, mas dunay posibilidad nga dunay concern no or problem on kining fish production or Gimanduan na sab sa mga kadagkuan sa DENR ang mga kompanya nga nalambigit sa pagkabangga ang pag-comply sa Clean Water Act ug tarong nga pag-dispose sa mga lana ug asete human sa technical conference ni adtong Biyernes. Nadawat na sab sa representante sa Tugo ang commitment letter gikan sa DENR na napasabot nga mutuman sila sa maong mando. I-recommend mo ito itong gi-recommend na to sa Tugo nga ginatay mga accredited nga mga treatment and storage holders or disposal holders ani nato para mo-engage sila aning mga kining mga holders nato. So kung natay problems about sa water pollution, so natay po tayo land-based na pollution. King Perez, News 5.